Nagpaymangno ang Department of Trade and Industry sa mga establisimento nga sundon ang mga gabayan sa Fair Trade Act. Karong nagkadul na ang Pasko aron malikay sa mga asunto. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Karong nagkaduol na ang Pasko, usa sa mga ginabantayan sa Department of Trade and Industry ang basic commodities nga sagad paliton sa publiko aron ihikay pag-abot sa Pasko ug bagong tuig. Busa hugot ng ilang pahimangno karon sa mga establishmento nga sundon ang mga gabayan sa Fair Trade Act aron malikay sa mga reklamo. Gani sukad Enero hangtod Setyembre karong tuiga, miabot na sa kapin 900 ka mga patigayon ang ilang na inspeksyon og 7 niini gipang isyuhan og notice of inquiry. Katulang nisaka siya sa suggested retail price ba as itong issue ni TI nga price guide gali. And so far, ang ilang po mga response na appreciate na po sa office, na appreciate sa management na with regard to kung pinakabuok, pinakabuok so far ilo ay naman ito, 7 ka liter per inquiry. So that means 7 ka retail establishment na itong na-issuehan. Lakip sab sa ginabantayan sa DTI-10 ang mga kananan. Tungod ubay-ubay na sab matud pa ang reklamo kanila sa sayop nga paghatag og diskwento ilabi na sa persons with disability o senior citizens. Nakig-koordinar na matud pa sila karon sa Cagayan de Oro City Price Coordinating Council aron masuroy ug mapahimangnuan ang mga kananan sa syudad. Ang kuhaan og discount katong barato. Unang kabuhaton sa mga uban, no? Mga passport, daghang mga tanaonon diya. Ningon ra ba dayon nga na sa computer mo gud na safe gihapon na kung ma-determine unsay gi-order para sa senior, mo kay kuhaan og discount. Ang masapon nga makalapas sa maong balaod, mamahimo makabayad og multa o di kaha makansela ang business permit. Usahangyo nila sa mga negosyante nga likayan ang maong binuhatan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.